Ay gabon dire para tambal sa buog sa sipon. Nabalik na jud ko dire last na kong anhe kay December before nag-audit. Day before or night before mag-audit. Karon pag-as na tayo unsa man siya. Lasyan unsa ni Shen? Avocado? Avocado. Oh. Wala pero may punuan sa avocado. Oh tambok kay pwede na sa yuta ang borstel oy. Sus nalibon na gyud dire. Nalandong na kaayo. Yo. Usa to nga mas? Na. Ngandi ako. Dito kusina pila. Dito luyo ba? Dito para inhan ang limpyo ng agi. Asa ka agi dire? So patas. La. Sliding door. Dako kay kwarto dire. Dako kay kwarto ang mga katabang dire ba, no? Tuag kaayo. Nagubat na lagi na no? Ito, igabas lagi na. Okay. Ano siguro? Mga kalata, oh. Kami sa tag-iyaron. Di na, Shen! Sunod, di ba natin kami yapon? Dali na. Sudan mo, Mare. Itlog. Dako ni. Sana ko murag dako ni sa. With tea. Biplog. Hiwi itong kusay no, hiwi. Kain to format mo say. Tama mo. Ito oh. Wala, di lagi maklaro. Ni po yo. Okay na ba? Wala na ibalay na sa una. Dako na bunga. Kisa mo ni kortina mo? Ano siya? Lani mo to siya? Di. Dito na skuan. Patang-tang man ninong. Kay labhan. What? Kuyawa na ako eh. Amin akong naitiki ni Ana. Ikaw no'y Mario. Atakihon niya niligkog mo ni siya. Saan mo na siya na ilahang budget? Lapay lang tumigo. Ay, taka kaglaban mo. Nay, ano? Sikwa. Ito. Sikwa kapayas. Ito, pwede kang kamunggay oh. Munggay. Oh. Pait dia yung. Samot na. Bugal-bugal yun. Asan daw imuha be? Imuhang teritoryo. Kini si Shen ang mulimpyo na natanawang kawayan, Shen. Ako na ito. Pandan be. Anong balay? Hala ka. Hala. Balik ko. Tutupan ang buot. Isuod sa balay ang kawayan. Okay pa na ilang aircon din eh. Kare, i-on ka na. Oh, okay pa. Init man. Amo pa, pan pa man good na. Mauli ko nice. Tour mo na mo sa mo ang limpyuhanan. Mauni ang amo ang limpyuhan karong adlaw na may gi-assign. Last ko nakaanhi din he kay before pa nagbagyong kudit. Ha? Shen, sa una katong ako ra usa nagpuyo din he. Mao man ni gamay yung bintana no. Hindi katong nailipak nga tunga sa marapabinaw ko hapit tunga sa adlaw. Hoy hunong-hunong dire ko nagtago eh. Siradan ako kinamay mga bildo dito dire ko siradan ako na kanira man na ay kurtina. Wala pa to yung blinds, giguba man. Bago man naman yung mga blinds aning gitaon. Ha? Unsay utlanan? Ang kawayan parang napay view. Pakuha na mo siya ng inganto. Napa, bildo pakuha. Nada sila bata diri nong. Tanang namilit na. Kay ang mga kabinet diri na may mga pugong ug bata.
Tanang namin uba. Kanang kortina ipatangtang pod. Dado na to. Ah, laaya sila nakabutang nga mga kuan unsay ilahang mga gipangbutang diri na gown, Korea. Sa Korea. Sila na. Korea man gud. Yan nasa din ni. Gamit sa Korea. Nasa din niya, na gipangbutang na short sleeves, nya sleeveless dress, nya denim jeans, nya belt, sleeveless top, nasa kay mga na mga ngan ba? Nakatay na Gym, nito. pambahay na top, ha? Nakatay na nito. Wala. Di ko nun buhol basa. Kanarang umog-umog. Okay, marami ni siya makuan. Umog-umog ko. Nindot lang siya tanawon pero ang soda ni maborot ni. Nindot ganahan po siya kabinet. Oh. Unsa man? Nami diri Excuse. sa among balay oh. Kami mo abang ano yan. Ha? Unsa na? Di na ikukuha. Dekorasyon. Mari kayo makaklaro sa kamera. Nang parang as kamera no? Di uy. Payo. Oh! What's your problem? Ay, sig tawag yan. Ang tawag tong imong Among assignment na dire. Surtihan ako ni Pinti ko. Nabilin. Oh, congratulations. Unsa na eh? Unsa man be sabta kung unsa na painting. Unsa Wala kay isuwat? pero unsa naka-design. Para siya practice naman. Lagi unsa nga karakter. Unsa na kabutang? Karakteristik. Flower. Ako karakteristik. Kuranan. Ay! Buta na yun. Buta sa CR. Kama? Na. Sa kadaghang suok sa imong balay ato sa CR nimo ibutang. Ha. So po nakaswerte nimo. Murag ako ra gyud di malas ani. Yehey! Nakoy nakit ano bilin. Kwarta. 5 centavos. Oh, nabilin diri. Swerte kay ko. Yes! Kitang piso. Oh, apoy 4. Sino na? Lagi panghilnga ng mga kabinet kay kasi na nahabilin din bulawan. Agoy, wa mo nako. Papilis kay ako'y manag-iyan. Paper bag na plastic. Ginaw na kay ipagkuwanta na. Oh. Ano ha? Asa may papapil? Hilok. Na di bata ato diri no kana may mga pugong. May mga lapis-lapis. Man, Sa MM binary na pre. Mure corona. Ano among trabaho guys basta ang mga balay sa amo ang amo kanang naay mo hawa nga mo abang. Kami dayon mo limpyo. Kami dayon ipadala og sa kalain-lain nila nga mga balay. Na sila mga ubay-ubay purya-buyag po na sila balay pero tanawa gud ninyo ning batab na unsa na ni. Last na kong general cleaning dire kung kakita mo sa akong video katong kahimo ko og kanang kuan para limpyo ani katong suka og 4 ka banyo akong gilimpyuhan din suka kay katong higayon na mga banyo may ako ang gilimpyuhan ato karon kay tagsa may kwarto nga gilimpyuhan kato sa una kay kuan ka banyo akong gilimpyuhan 4 banyo ra gito ako ay dagko man sad og banyo naman ni ko'y pakita ninyo ano sila kuan dire swimming pool maura sa dito sa mga puyan sa busay ang likod sad namo ang nagpuyo na sad sila swimming pool ano sila guba kayo ini ko nag-abang no basta paabangan baluoy ka ang balay ini kahuman pero arang-arang ni karon dili gid tan